Pito ka balay ang naugdaw samtang 5 usab ang partially damaged sa sunog sa Sitio Ulap, Barangay Basak Pardo, Dakbayan sa Sugbo pasado alas 9 kagabi. Mukabat sa 2.4 milyones pesos ang danyo sa sunog na nakaapekto usab sa 15 ka pamilya o 60 ka individual base sa record sa BEP. Wahinoy naangol o nakalas sa insidente. Samtang gisusis kabumbirohan ang hinungdan sa sunog. Ni pahimangon usab ang Bureau of Fire Protection sa katawhan nga magmatron tungod sa sobra kainit sa panahon nga delikado sa sunog. Karong buwan sa Marso giobserbar sa nasod ang Fire Prevention Month. Ang city government ihatag na sa unang adlaw sa pagkaon, pamahaw, paniudto, panihapon, muhatag sila og pagkaon sud sa tulo ka adlaw. Ang mga nabiktima sa sunog naari ni karon duol sa nahitabuan. Doon na masad sila yung mga kaparentihan na apo diha na muyo. Okay. Doon na ni-star sa atong barangay hall, usara ka pamilya o sa duha ka pamilya.